Mga batang buotan. Mga batang dagko o gagmay, kung suguon kamo sa inyong tatay ug nanay, tumana sila aron malipay ug tabangi sila sa buhat sa panimalay. Sa dili pa matulog, mag-ampo ka. Sa Lunes hangtod Biyernes kamo eskwela, sa adlang Domingo kamo simba, ug moamin nila ni tatay, nanay, lulo ug lola. Kung mo eskwela, sunda ang gitudlo sa maestra, ayaw pagpabuyag og magsigig dula. Ikaw magtuon sa mga leksyon aron mudako kang may kaugmaon. Magtuon og maghimo sa mga homework nimo buhata. Di kay ninyo ang pagbarkada, kay kanila wala kay makuha. Og importante ang pag-eskwela. Pinangga gyud sa mga ginikanan ang mga bata nga buutan. Matinahuron gyud og kugihan ang mga batang buutan. Ayaw ninyo sunda og suhira ang mga batang maldito og maldita. Kay kana sila mga gahi og ulo og tapulan. Ingon man mga batang walay batasan. Kinahanglang maningkamot og maninguha ka. Ang mga maayong buhat mao'y sunda. Ayaw kamo pag-apel sa mga daotang bisyo sama sa mga sugal, inom, sigarilyo og shabu. Kamong mga kabataan, mao kini ang inyong timan-an. Mutahog kamo sa mga ginikanan, mao kana ang mga batang buotan.